Pwede ba yan pwede pa ba yan ang kuhan? Kining pwede ba na-rip ng lubidaan? Ina lagi di ka mo sugot og sugot og mais Stephen. Oo. Dagan ka magkag-istorya. Siyempre, di ba mo moingon? Ako na lang moingon. Diunhan. Siyempre. Tiin lang yun mo. Tiin lang yun mo sugot og kuhan. Binangkal. Anak. Te? Sumuk-sumuk Stephen kay. Nagubot trabaho ko sa inyo. Si Manang te, naglantaw rin ni mo te, wagi katabang eh. Sabi ka ron, Thailand. Muna mong buhaton ng ahon niya, magpanggod ni. Ay, hindo ni tisita no, suko ro ba ni, high blood ro ba ni? Ngambot nga noon sa may hinungdanan ni. Muna, kay pagtuog Q-Mart, di manggod mo tawag, daan nga wa ko kadto. Dar, nag-smile. Okay na nate? Naman lang. Ang assistant. Assistant! Pagod. Saan maligo bagay ko? Uy! Masakit! Assistant! Ayan ako. Hama ka magbanggod man ah. Banggod kay mawi ba mawi? Mawi ko kay suko ba siya atin ako? Baligya mo ba? Ring hapo-hapo. Ngayon lang ba, dili masuko si atin lang. Sino? Gahapon ba? Ay, ginawa ko. Ako na suko. Mananda si kasuko lagi na ako. Sala mo yun na ako. Oh, nga nung wapag kong tawag lang hapon. Kaya 5 na lang ba? Isa na lang yun na ito. Hindi ka man eh. Diretso ka Q-Mart. Kita na ang mo. Ano ka sa pila. Hindi sinaga. Na. Pizza. Ay. Kung anak ko. Uli anib. Uli anib. Gagajap ni Zoe. Tinggal kuat eh, dalawa. Na. Nanood na. Hilig nanood. Ang nagkaroon guys. Ugma. Ugma pa gini siya. Nang pagkaon na nila. Baligya ang nina mo. O ganahan mo. Orderan ni 200 ka piraso, kaya ni atin na. 200 ka piraso, pinsa mo order. PM lang mo kay, kaway butang number ni ate Sita diha. Ay, ginawa ko. May ma-high blood. May ma-high blood. Ako gigi ko ate na. Ito te. Sorry na Ikaw ko. na tulain. Sorry na dito te. Oh, mga nagsige ram sa kong tabi. Nawa naman sa kong munahon naghapon man ko.
og lubi guys. Okay, magsugod na sila. Palit og lubi. Here ba ko magpalit og lubi. Na sila mga busy kayo. Pak. Si buhi-buhi ito eh. Tara lang yun dito. Turun. Naman na. Munay pinanser na mo. Duha pamalo, duha pamalo. So, Pansin ko na. Lube. Pansin ko, lube. Munay pinanser na mo. Rotaan ka na. sa parehong buhi ah. Ayan ang patay. Karong buhian ka karong. Patay yung palitan patiyan di kay Nicolay. Aday, pagkayon ng kuwan ha. Basta di pa, hindi pa sa kuwan. So guys, kini siya, mana ni siya og puga. Kaya amo ko ning bungkagon tapos nasad. Ano nga daghang proseso ning pagkauna. Kini akong gibuhat. Kini bungkagon na ni. Tapos pagkahuman na ni, butangan ni siya gata siniyog. Aw gata ng sapan. Pino na siya di ba? Ano na siya? Dugmo ko na ni. Tara. Ano na siya? Gisang na. Gisalang na. Pabukal pa rin o disod. Tara day. Tara. Wala puti. Muna yung mga trabahante. Kusog kayo no. Kusog kayo daghimas no. Ngaon ta. Ngaon naman ang. Kaon tayo ninyo. Ngayon na pagbutang te. Awa guys ha. Oh. Butang agbansa ito nga. Lami kayo. Butang. Yan na. Luto na siya. Luto na ni te. Luto na ang atong puto balambong. Lami ba? Tapos nagsalang na po siya ate. Ano pa na yung ibutang. Grabe ko lami yan eh. Sumon ni siya luto guys. Luto na na. Tag 20 rang boka na. Ano siya? Hindi bitaw eh. 10 bitaw na guys. 10 lang yan. Tuon sa nakusman na kay. Hi Kali. Okay na ba daw? Part. Hi Part. Ayan, nila. Ha? Man mo ibutad to. Tara. Ayo. Siya tapos ibutang na siya dahon guys. Na siya. Di kayo kay tok-tok pa man ni ate kay timang gahia igawas.
gaputulan natin. Last na lang, wala na. Tilawan na to, te. Uy! Uy! Kamanang na! Anong? Mamaya pagka wala ko, order namin na Mga lang guys, atong tilawan ni ihang kulto. Hindi nyo, hindi. Kanin tilawan kung sa kalami gini. Nahurot gina mong puto. Wagi may kawan sa binuhat yate. Among gisiguro ang among customer. Napay na lang ito kami ha. Kape, kahilap di ko aning kalaki ha. Pero at okay lang yun kasi sa mga customer eh. Palabihon na muna mga customer na mo. Tinapay lang sa ta. With margarine lang. Kahilapon ba yan sila? Ewa na binili? Sobrahan man. So, maura sa to. Thank you. Magkape na lang ko. Tangi ang ubang mga putahe ni Ate Sunod kay atong video-videohan na kamay. Thank you. Thank you sa paglantaw ninyo. Bye-bye.